Gilil. Manginha sa pod may nga rin mga kayat-yat sa kuan. Nasan. Dan akong kauban si Ilil nagdana sa iyang sundang og kanang balde. Nagamay. Unsa may imong kuha palil? Na gamatitot kaayo ang akong kuha nga. Uy, kakyot. Grabe, nag-ibawa. Uy, Tulorad sa taong kabuok. uy maayo. Murag na agad dere. Oh, naahin sirit lil. Tambayang. Mabaw ra kaayo. Ilhan oy kay mo kuan man siya lil mo sirit. Ilhan ay unod. Ha? Unsa man to lil? Uy, sirit. Pagdaklat na ko. Bato. Sige. Murag di ah. Wow, haha. Huli, huli. Naalin? Mailat tos bato. Saka magtingog.
bato. Ha? Sus, bato. Dako kayong bato. Scam. Kan? Murag na. Kani bato. Uy. Gal. Ay, murag maod yun. Ay, maod yung bato. Hindi yung iskama. Sa bato pa rin. Kali naman siya tingog rin. Wala na yung mamilya? Naiduha! Ay, sama! Uy, nagawak yung buong kawil ate. Saan? Nakita. Agay, uy, di na ko naimot. Akong kutsilyo. Nakakalinis mo yung kutsilyo. Rabaw. Grabe mo kulitog lilo. Buhay na nga guys. Iskam. Iyo. Grabe mo kulikot. Ay, lumulungulin. Ya, buhod ang akong purol. Agay, naidubol. Oy, hain naman mo mga sambayang. Malis ako niyo. Ano kandok mo? Ganun, kung ano yung ate ito dali ka, basok ko. Kasi til ko ang bato. Puro naman ang nilagitik. Sige, naglagitik pero bato. Puro bato na lang ganyan taon. Balhin ta eh. Mamalhin na pod may mga kayot dito sa unahan. Kay gamay ray among kuha diya. Nihit. At mi dito sa unahan. Nangita ko nga rig lumban. Oh, di ay lumban. Ara. Sakpan ang lumban. Mura po ito nag-inusara. Nag-inusara ra gid lel. Inusara rang lumban. Oh, dako kayong hunas ay. Unsa man imong gitel-telel?
Sige. Law, mraba. Law. Dan oh. Wala lagi nagdi-istam. Pero murag mao jud lil. Dan oh. Ano nakagot-kagot man. Oh, kana ko nang nahikapan. Oh, good. Sige. Lokoy. Di kalayo ba? Okay. Katag-ang ba po kayo ani? Uy! Eh. Natusok po na itong dughan. Hmm? Dako group ay ni ay. Dagong sa kadako ah. Kadako. Nang langgana. Ay, hala, kaputi sa buyag. Ay, natagdi kay scam. Ah, good. Ay, thank you. Correct? Mura magkorona ah. Kamilyo nandun sa cliff.
Dito na ha, kababaghan to dito. Alin? Naungot ang Silyo. amol na. Hindi siya po bunlot. Uy, di ako. Ang init ka. Katuloy. Saan mo na yung kub-kub ya? Kita ang kakub-kub ug bulawan. Taunahan. Puro wag di na pagkatungga ng atay. Pero na isapaw. Wa may daw-daw diri. Wala di. Hoy daw dinhi oy. Tandok-tandok may kasagaran diri. Nasaan ba to akong sundang? Ay, kajat, nabuang na. Uy, asa man di ay maoy. Ang sabang nga manginhas pa man kung kay para natay panihapon tutan. Diha lang mo. Ay, maligo man di ay sila. Asa man day mong lula daw? Unya na maligo oy. Ha, kay excited dula diha. Sabi no. Bonbon. No. No. Oy, manginhas pa ko diri. Ay, kasakit sa kong mata eh. Para may panihapon tutan. Dito kay sabaw na diha kung kanon ani kayo. Kahit man akong concern. Kanang ulit. Oh. Sabay tara na diha kamo. Hay may lula dito kamo mo lula. Kanan. Wa pa katungas sibok yang ko. Gas mama. Oh, Nagsunod. oh. Ginawa. Nakiki pa mo. At pag nagdakon, ibalik mo kung sino Lagi niyo. oh. Kuha man dyan ko kay sama ka mag-ana. Sa man ni murag dito ay sa. Murag may mata sa dito. Oh yan.
May gani kay di. May gani kay di buslot. Oh, kuy dak. Oh, di ay tandok-tandok. Mat. Ganahan ba ko niya na? Ay daghan kayo ano diha. Ari ko, di ako ang tandok-tandok. Oh, bako ari ko diri na, oh, diri ba? Dami ba nakabaw? Abi. Pamapugi lang mga kayo sa sinarit dagat. Libre yung panudan. Oh, doon na ka. To. Ay, takot akong kamot. Ay, sa. Ay, kamot. Na, huwag mo sa tanan yung kadali. Daghan na mga kamot. Ay scam. Kamote. Daghan na yung kamote. Ikaw lang, sila ka kung magkuha din. Wa. Buot ni mo lang. Ay, magpagtambayan. Wa ka na ko tambayang le. Sapa, ani. Di pa kasulok pa po na rin anang imuha. Silyo. Di kadali nga rin. Tambayan. Wa yun. Kakwa. Kaya kung sa padain yung bato man ito eh. Kaya ko be, kunit. Ay, dumpul. Kasaba baka ayo uy. Ako may lain na kita. Sinil, palubot ka. Tuwad power. Ay, nako. Tinday. Kani. Tangan yung birang. Kaya, bato man. Maglibog, Garera. Kaya hinday, Bril. Baka na scam. Ano man ang bukad. Hoy! Asa man mo daw? Kaya naman sila pa doon. Ngayon, das mga. Asa man mo? Wala ko. Hay man. Ay. Oh, mama ay. Yan. Madam. Ayaw dia, wa na dia. Mateng kay bawa man siyang wa dire. Ah, nara dire dapita oy. Asa dapat mo? Dia. Ini? Sus daghan ang tako kuha. Ah, grabe. Nasa Kadali ra gani. Kuyawa pun. Malinis kaya nindot kaya na. Kaya yung lagot mo kay maungot mo. Inindot lang kung maungot. Tingnan mo mukha ka eh. Wa man dire. Ana. Sa mo pagkakuha nang magtinampurak og tugsok. Wa man dire kada bato. Sige on magtusok na. Agay! Ramba na. Sa kalikod magagbato ni. Alami. Aw kani dinhi. Bato man. Di lagi ka kakuha. Ako be, Kauna lagi kakuha man ko. Wa di makuha. Islant mo ko na pagtugsok. Di ay kuan imbaw. Ay imbaw. Ay imbaw gamay o trawa. Oh. Imbaw oy. Oo, gamatoy na ba ka ni susud. Pati ka ko imbaw ni ron. Awla na sud oy na ako gibuak. Na gamay. Ulo. Kaagimbaw. Aga tingali no. Di kay kuha ay abot sa kaoras way kuha. Ako mangani pa silil. Nasta lang dire. Si Iris na. Kapoy ka. Kuan. Ay, ang sirit. Ngarig ka ng bat na lil. Makiri-kiri. Naku, mangkos bato. Ay, mani-mani. Uy, asa daw pakita daw ko kasi mani-mani lil. Mo kay lag mani-mani, si mani-mani. Saba! O, tutuan na yan lulang to. Uy, kiki.
Layo na ba nimo ding abtan? Uy, di naman diri. Asa? Diri raw. Ah. Kumaron. Bato? Bato pa. Ang manang. Kapay nagtabon sa mga kwadra. Oh, ikaw na po'y gunit, Becky. Ako na po'y tusok. Asa ka ato? Hindi, ara. Asa? Hindi. Tingnan na puno na to. Hindi ay tandok-tandok hindi ko magsilbi anak. Hindi ko na po na. Sayo ko na. Wa, uy. Ay, gunit. Ay, kipokus. Ikaw na mo'y gunit. Ipokus mo nimo kung naong nga mo magani tay ligo. Ikaw na mo'y gunit. Kaya ako na mo'y tagtok. Ang undang. Ikato ditong dapita. Uy, ituyok sa itong ako, Maribilbe. Ituyok sa garipadong. Buing man. Atong ako ba? Ituyok sa garipadong. Nawag ta, ang mani-mani. Tinain na lang na da. Ay pakog manginhas. Mukaon og maligo. Oh. Ara, tuyok na. Tuyok pa! Uy. Hindi Asa naman na makita nga da? Tuwa naman dito. Taka, tuyok pa nga ito pa dong. Kana, agarabi ng tuyok ka. Amo na. Kana. Ko diha ay ngari ko. Okay. Kadiha man ko. Taren! Ay, tapon si dos-dos. Na, nasamot akong pamaon. Tawa akong nagsig. Nagsig. Loko. Di, gagawa na kang loko. Matay, nagkapangaligo na yun. Sibaw ka na, may naibingari anak, suligo ha. Hanapot mama, magsig-apura na ron. Uli, anak ko na. Kuwade, nagbiran din kay pilo man eh. Dito na. Ay, nag-i-scam. Oh, digit-scam, Lil. Maribel! Ha? Sharon! Ha? Orang magpaibok. Oh, dapat Lil. Magpundok mo na rin. Ang imong technique nga na, dili man nimo pa ilaw ang imong tugsok. Pababa, o pa, kanang baba balil. Ano balil? Oh? Oh, di apa gani oh? Oh, ano ba oh? Oh? Oh, na apa ah? Pot! Toma, tadiya, be. Gila kang kuha. Be. Para kakuha po kong pusa. Walang gihapon lagi di lagi kakakuha. Diya, napita. Simong ikuanan. Malagi ni mo na video na rin. Sa? Kuha. Kakakapita. Wa, oy. Sikog tuwad-tuwad, wa. Nabi na ah. Dali ra kaayo.
Na, oy. Sandero. Ang kadali kayo. Oh. Sige, una pa. Wow. Ang una pa, ana? Lagi. Ay, nabu, ang tam. Oh, goodness. Matay na lang di pa po tabi. Karon na sa kadali. Dito ko ako. Oh, araman dahil dito. Nakapa mo dali oh. Ito. Ay, Ay, salamat mo na siguro. paminaw na rin. Oh? Ako abot ako. Yes! Para buya galan ha. Nakakuha ng ilil. Huwag mo ba na rin? Tara na sa Kaya kadali. naman kakuha. Karon na sa. Ipataas lagi, Len. Iwan lagi ipataas, Len. Oh. Ida. Karon na kadali. Mahal na lang usap. Diba ba? Alamit man ang sabaw. Tara. Oh, iyo. Sana po. Di, di. Ano naman? Ito. Ah, tuwa man oh. Bulitin lang. Ay, batuan man. Pagkatubang talil. Ay. Ano? Oh. Ay! Karon. Ay, lagi ipa. Sa uman. Pugsok ipa. Island ba ka na?